Ayong gabi kaninyong tanan. Guys, mao ni ga birthday guys. Kani siya ang ga birthday. Hello guys. Maayong gabi kaninyo. Mao ni siya ga birthday. Si Rakrak ang nag-birthday. Nya karon guys kay nagpaabot man na siya sa iyang papa ug mama moari kay magdamang ko rutog cake ug manok. Wala jud chimchim ug archi nga niabot. Wa nagpaabot jud din taon mi. Nga hantod karon nagpaabot ra gyapon mi, nag-asa lang gyapon ni iyang anak kay maingon man siya nga maabot ra iyang mama, ba? Oh. Naghuwat ka? Oh, naghuwat siya ni mama niya chimchim ug papa archi niya. Nya kani sad sila, nagdahom sad ni sila nga kani sa nalipay taon ni sila kay makakaon ni sila cake. Unsa ra matay? Unsa pilar man tay kanang kon sa bata? Oy kana bang kalipay sa bata? Kay ako lay naa guys, pareha sa una nga na ako'y kwarta nya kani sila wala birthday ani nila Andre na kuan. Ako gasto jud ko pero wala man ko. Mo nang kami wala man ko o di maghuwat sila. Nangayo ko nila ningnan nako sila nga kung di mo mari dire tagain na lang ko ninyo kwarta kay ako nalay palit og diskumpiyado mo hala ari mo dire. Oh. Ari mo dire balay. Ari mo dire sa lasyon. Ya kay diskumpiyado man sila. Oh. Paabot sila hantod gabi na. Ganiha pa pinaabot niya waman kay nangita man siya sa kadang naghuwat pa man kuno iyang papa sa iyang CE. Nisabot ra masag ko kay construction ra ba yan ni iyang papa. Maora ba yan ni gisaligan nya. Ang ako sang gikuanan ba, birthday Rakrak. Kantahin niya si Rakrak ha. Oh, happy birthday. Happy birthday Rakrak. Kantahi ba? Happy birthday Rakrak. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Rakrak. Yeah. Pakpak. Napay usay diri ay badlungon. Unsa naman ni? Asa yung short Andre? Paabotin taon siya sa iyang papa in taon ay. Yang mama pa ya. May na lang ba? Kay kani sila. Saon man ni sila nga kuan man. Wa man ni mga klaro ni mga inahan ani yung papa niya. Kita ako kay mo sabot man. Oh. Tagak ang short iya. Asa? Ang short, natagak. Oh, kani mo siya ga birthday. Dako na Rakrak o Rakrak. Oh, ika ga birthday. Oh, napaabot siya papa. Loy pud taon kayo guys. Kay ngano? Nagsiging taon siya lili sa bintana ug naaba niya mama papa. Siya lili dito sa bintana sagdan naaba maabot lang. Ani chat nilang papa ay ningon ay nga padong naman kuno sila diri aw. Mas maayo kay ni padong sila diri. Yang mama. Okay. Paabot. Please mag-top 5, subscribe nyo at mamagatuto ay misteryo ng isang pamilya sa Amerika. Nakita dahil sa lumang camera. Ito naman.